Hello, mabuhay. Hello. Hi. Good morning. What's your name? Nene, dali. Nene, sa imo nga tingog, obviously, daw may problema ka man, no? Nene, Opo. Hello. tama? Hello. May pinagdadaanan ka? May problema si Nene? Nera, gidi. Party sa ano problema mo, ne? Arti sa panak. Sige, Bini, pwede mo matunog-tunogan ng imo nga tingog, ne? Ne? Ikabe, ah. Ah. Nalagyan gina-adjust ko niya. Nalagyan gina-adjust ko na ako na, no? Eh. Ah. Very good. E. Gusto ko namit-namit ta. O. Ne? Ah. Hello. Ara ka na. O. Oh. Um. Isa pa ka. Sige na lang. Kabe, Papa Prince, pwede ka pa utwas? Papa Pin. Hindi ka pa tuwa. Sige, be. Nini, talk to Papa. What's your problem, ne? Party sa bana mo nga, bana mo? Ha? Nga, ano bana mo? Ano sa bayan mo? Ay, wala. Sabi ba papa pa rin sobra. Uy, nanagkaroon ka na yun eh. Ano ni, bana mo kung live-in? Bana, gidi. May kabataan ka mo? Oo. Ikaw may obra ka, wala? Why man gani. Di paano na? Di ka mo kakuha sa inyong kalanunon. Napakaon niya man ka? At Gak- paano na? Di ka mo galumon ka mo? Ano plastado sa pangabuhi nyo? why may balay ka na May talamnan ka mo? Why ka ubra lang sa. Ano na nga klase ka obra? Basta ang ginamin mo, gusto mo stable nga obra para sa bana mo, tama? Oo. Nga, dapat no. Kung sa bagay hindi ta ka mabasol no, kada asawa handom gina sang stable nga obra para sa iya nga bana, sakto? Sinto ka friends. Hindi kayo luoy. Tuwa ko ba? Ay, dagko na kabataan mo gagmay pa. Sus, Ang may pa. pilay dad sang imong subang, 5, ang imong agot. 4. Ay, sus, may sunod-sunod pa no. Ti ano napakaon ka man sang bana mo? Nga bakaon man ikigiling si. Magkaon ka, ginakaon mo man? Magambalang bana mo, kauna na, ginakaon mo man? Bakaon man Ti isa ginapakaon mo man sa? Bakaon man Importante makakaon ka mo, gakananay ka mo nga duha, kung magkaon ka mo, gatuparay ka mo, kung ga talikodanay. Ito bangay man Kung magkaon ka, gapiyong mata mo, kung gamuklat. Siyempre gamuklat. Siya kung magkaon siya, gamuklat o kung gapiyong. Gamuklat man Namit man kaon mo? Namit man kita hindi man. Namit man kaon niya. Namit na guro eh. Dungan man ka mo gakaon? Kita dungan. Kita hindi. Sino nagkakaon sa inyo? Kita siya. Siya ko man Ano, antes sa kaunon, ginugasan niya o kung ginugasan mo, wala. hugasan. Siya ginapahugasan mo man niya antes kaunon? Hindi, wala. Hugasan man, no? Oo why man eh. Wala na hugasan na. Wala na hugas-hugas. Kaon diretso, no? Tama? Ako pala prince. Oy, thank you. Abots mo man eh. Abots mo man namin ko, no? Mm. Oy, balik ta sa istorya na ita. Ti, hasta sano ka mo na? Amaya mangita mo sa ano. Ano ba rin subungaw? Diri lang sa balay. Di ba- Ano lang da eh. Ay, okay daw. Bisan ano lang daw man, jack of all trades. Amo na problema kisa, no? Amo na problema. Actually, ang bana mo may ara na potensyal. May ara na kabalo sa mag-ubra. Kabalo gan isa mga himo bata, ubra pa. Pero, ugaling, base, ano ang gapugong sa iya? Matsag mo nga nga ng tamad sa mga ito, obraw. Buting yan. Nakaan ko lang man. Why nang kita mati. Ti ano lang yan, gano lang ay, no? Mamo na, ano? Paano na lang na? Pero gaintriga man sa kwarta sa imo, oh? Oo eh. Basta
sa may obra sa kapaprin na tagi man na sa akong tanan. Ay, okay. Nami man tani, no? Ano sa gabiyahe si ka? Gabiyahe, tricycle, jeep? Ay, adre lang kami sa uma. Ay, okay. Gapamugon? Ano na? Tawag na pamugon? Gapang obras tao? Wala? Kung ano lang sa obra, sa ano, yun muna na obra ya. You know what? Sa totoo lang, hindi ta kapag pressuron sa istoryahan na ita. Because every wife, ang kada asawa, gahandom na sila sang istable, kag dayon tayo yun nga obra, no? Para sa ilang nga pamilya, para sa ilang kabataan, no? Tama? Pero, buligi ang bana mo. Namin ko lang nga buligi ang bana mo para may hindi mangin ano ganina, hindi mangin impyerno ang imong kabuhi kung pwede pa lang hindi nyo na pag-awayi. Ha? Do kalaay na imagine blaway na obra bana mo tapos gilinaway pa kamo sus Maria kagusip. Ano kamo live no kon kasado gen? Kasal sa kapaprin. Ay no ti ano nga balsang ginikanan niya? Ginikanan mo. Wala lang? May kita may hambal man ay. Oo. Siling ni Eme, may mga kabataan, oo, tuwa ka bilog. Amo ni gani ang problema, di ho. Labi na gito, pamati ka mo ha. Hindi lang ni si Imo, namin ng example ha. Namin ng example. Maayo lang subong. Maayo lang subong kay imong mga kabataan, wala ka malasakit. Di ba la? Wala sang ospital. Di ba la? Sus Maria Kagusip. Hinali. Hinali, may magmasakit lang na isa sa inyong mga kabataan. Sus Maria. Malibog idulo mo kag maluha kag idugo kag kung kay sino kada mangampo pangilala mangutang para mainog pa ospital. Tandaan nyo na. Labi na gid kung nagkapamilya na kamo, mayara na kamo nga pamilya nga inyo. Kapaprin, hindi basta-basta bata ka. Tapos intindihan ta ka ang gina-worry mo sa mga kabataan mo nga gadalagko na. Okay lang na kung wala ga malasakit. Pero kung mag-abot pag inang tsimpo nga magmalasakit inang kabataan mo, kag wala ka mo sang madalaganan, mayo lang kung mautang mo ang imo nga inog pa ospital. Kung hindi, gani. Bo! No? So, pila na ka mo katuloy kasado, subong? Mga manok 7 years. Sus Maria Kagusip. Iban wala swerte sa obra, pero may swerte sa negosyo. Ang mahimo mo subong, expectation versus reality na gakatabo na inang naminami pakasalta sige pakasalta way problema iban niya gapakasal para may mamabuhi sa ila may masagot sa ila galing sang aran na sila sang kapakasal na sila dira na narealisar nga ano ikaw ang akon gali ini nga napamana ni daw wala gali direksyon ng kabuhi ya ha so Hindi man ko bitaw sa damo, Bram. nga mano na lang kamo. Bao, sulihi palayo lang. Palayo lang mga kapuso, mga kabarangay. No? Dapat nami ang ato niya caller. Sino ganito ngalan niya? Sa tutuod lang, insakto na. Ang ato niya caller, hindi mo gid na madula. Labi na gid sa may mga asawa da, may mga bana, may pamilya na, may mga kabataan na. Hindi mo gid na madula sa ila paminsaron ang ginatawag nga anxiety. Gapanumdum na sila. Paano na lang sa ulihi ko magmalasakit ang akon nga kabataan? Hindi pwede nga amo na lang ni kabuhi ko hasta sa ulihi. Do nagsala ko sa akon nga napamana, wala ka nagsala. Sino ang may sala? Iha, ang pangabay ko lang, subong, ang kabataan mo, hindi pagpabay-ianay. Okay? Okay, kapaprin. Kung kinanglan mo nga pangayo, bulig sa nanay, kag tatay mo, mga utod mo, kay sinoda, pangayo na isang bulig. Ang bana mo, way ko kakilala sa bana mo, pero, ano plano yan man? Koton mo, ano plano yan? Ha? Okay, kapaprin. Way swerte ba si way kapag ganay ka uli, kailis ka na pante mo, sang sano lang ulihi ka nagbakal pante mo? Asang mga kanyang ligat bulat ng gura. Ate bakla niya makapante? Ay, di very good eh. Wala. Kapaprin. Wala na sa lususun kung ay kapansi. Ano day, liwat bay, daway na pala mongol ko, ano siling mo ha? Waay na sa karon lususun kung ay kapansi.
Ano pili? Ano gusto mo, haw? May ginaloslos o kung wala? May ginaluslos. Sos Maria kagusip, ikaw gid nagligas ang istorya, no? Oo. Te, sige halang, los-losanay lang kamo da, kananay lang kamo da, mga bataan, yung puti mata nila. Ang tawag kada pang, siling ni Maricel, remedyo general na pang. Inang mayadman kung may kanon, mayadman kung wala na. Insakto kagid Maricel. Relate, Maricel? Nga los-los man to iya. Iway na sa load, guro. Sige. Pagbalik sang Tok to Papa, i-text nyo ko 0998-385-6422. Kung ikaw may bana subong, o kung mangita ka pa lang sang palamanahon, ano nga propesyon ang gusto mo may ara ang imo nga palamanhon? Ano gusto mo mapamana? Seaman? Pulis? Ano pagid? Hindi lang DJ, kaway kwartas DJ. Kung ikaw papilion, ano ang propesyon o kung obra sang gusto mo nga mapamana? Itawag o kung i-text. Karon pwede ka mo katawag makakuha na ta caller. Karon 0998-385-6422 sa mga gusto mag-text 0998-385-6422. Sa gusto magtawag karon 0968-210-1146. Text na.